And maayong hapon, welcome to my channel. Maayong hapon, sir. Unsa may pamate? Ay, lumiyas kalawasan na eh. Luya yung paminaw. Oo. Ang pinangalantag. Ilot ba? Gawas luya, unsa may kuno mo koncho kanang kuno mo. Init ang ilalong ba? Init ng lalong. Sama, nagkaintong sama. Sama. So, pero imong condition mo ana lang rag Luya yun. Okay, yung mga dari, mga kasong-kasong mo. marugay condition. Bala. Rag ana Nya, karas ang tila ko. para sa tanaw. Sige. Halos-halos pare-pareha ra gud mga komento na akong mga bot kay kuan init daw ana. Init lagi, oo. Ya, init nya kalit og hangin, Ulan. ligamay ana, libog kay ba no? Sige. So ang address nimo sir, asa gyud imong address yun? Samal Island. Samal Island. Oo. ba? Sa Barangay Libertad, Kaputian Island, Gadin City of Samal. Sa mga karoon na ako din sa Kumugulang. Ayan. Sige. Wala na kailangan ipamati gyud. Ah, Karon pa ta kanahilot no? karoon pa. Sige, good. So ayan guys, shout out tayo sa taga Samal Island, no? Samal Island, Davao City mo gina siya, no? Nasa sa dere atong tabangan, no? Kumusta na mo God bless sa inyo, shout out taga Samal Island, Davao City. Ayan, so of course, shout out po sa kuha mga followers, nagka-subscribe sa kuha, nagka-tanaw sa kuha, o labi na yung sa ni-click, aning video karon, no? So, daghang kay salamat sa iyong pag-click, sa iyong pag-download karon, kung labi na kung taga-Samal ka, ayan guys. So, shout out sa inyo tanan. Of course, magpasalamat na, thank you for watching my YouTube channel outside of the Philippines. Thank you so much. Indonesia, Malaysia, Indonesia, Malaysia, India, Vietnam, Thailand, ayan. Thank you for watching my YouTube channel. Siyempre, special mention ang Pilipinas. Daghang kayong salamat, no? Daghang kayong salamat sa inyong pag-subscribe o pagsuporta sa kuha. No, siyempre, special mention, daghang kayong salamat. Digo City, Davao del Sur. Ayan. So, ayan. So, sa karon lang yun naka-update sa kuha ang channel. Labi nagkaroon pa mo nakaklik. Pwede mo subscribe, like, and share. Please, subscribe na mo guys para madungagan. Dalahangyo na ganyan tao, no? So, ano lang, makalugan lang kung i-go naman, i-click lang ang subscribe, notification, wala na. Pero at least nga, pag maka-subscribe mo, updated na mo sa kung kinahilot. Yan nindot, kung na mo yung mga pangutana or suggestion, ipangutana lang. So, kasagaran nag-suggest ako, dili daw kay tinaw. Kasi sige lang, ang taon lang natin di tinaw kay Puhon. Ang importante lang yun, ang ako ang pagtabang sa mga tao, no? Sige lang na. Sige na lang nang ako ang kamera. Matinaw na madugay. So ayan guys, so maghilot na ko, dahil nakutan na, taga Digos ko. So Digos City, First Cram Street, Barangay Sunuan, Rabina Compound, Digos City, Davao del Sur. Ayan guys, so maghilot na ko. Shout out sa taga Samal, Davao City. Ayan, sige. Tanggalay mo sandos ha. Iubo mo lagi boss. Ha? Iubo man abe. Ubo ba? Akin di mo. Sige, kulop. Hello? Hindi mo dugay-dugay kaya ba sa biyahe? Karoon tayo maligo ba? Ang gabog ba? Nga. Aligo kay sa man nga. Bili nang huwili ko. Niya ang material. Mukhang mabuta mo lugod, mabuta. Ubus na kamay, boss ha. Hindi na, ubus na. Ubus na, ikaw ay ubus. Kana. Ganito mo. Yan. Pero gamis po ha. Ini baga. Kana, okay na kana? Sige. Dihara ka, boss? Nakawas. Gawin yan po. Oo. Nakakol daw, mas pasukan daw, ay mga umoy. Ay, Ya, yung singot panggawas ni mo, bugnaw. ugnaw. Mm. Sus, pakiharagot na nun. Panahon na ganit. Gawas yang tagal. Ha? Tagal na yun. Expire na. Abot na yung deadline.
yung masubraan og lingkod mo kaya ba? Nindot mo din no magtusokon og gining dag mo ba na siya? Masubaran og Lingkod. kung mura sa tusok-tusok dugo na siya. Ay dugo na. Wala kadagan ha. Ah. Kung tusok-tusok, nga kung init po siya, init po labi nag-init ang tiil. Ang dugo ana dagan. Hinay kay siya. Mura sa tusok pa. Tusok na ko makuha pa. Dugo na siya. Ah. Dili sa tarong, sirkulasyon niya. Kasi makaingon ka nga. Sakit mo. Ay siguro yun. Kung musakit siya, sinutugan lang po na. Kung tusok-tusok, dugo. Ha? Lain maguna sa kuan. Ano bantay ka na ganun. Oo. Usay ni siya, wala tuon ni siya nga usay. Siguro ba no? Ganun. Pag di ni siya sige katandog, mudako, limo ni nung nanpuhon, nga magpunga to sa hay, kitas usahay ha. Mo ni siya singot uga ha. Ano karon niya ka sir, subscribe niya siya. Ah, okay ko yan. Ngayon lang, madungagag isa. Natin ang yan. Yan, nana po ka sa YouTube niya. Oo ba? Yan, kaloyan sa Diyos, na-monetize na po ko, magulang. Matanaw ko sa ko ang video, nag-search mo sa Eric Hilot, nana si ads. Diba, matanaw ta sa mga YouTube, isang mga salida. Ang advertise. Oo, sa mukha nag-advertise Sponsor na. to. Ha? Sponsor. Oo, sponsor na siya. Diha ang pan ka na murag mo na ang sweldo mo nila, kwarta na. Bigo kung ba sila kay. Ikaw mo samal ba yan? Oo ba? Oo. Lalo na kung buwa na lang. Mm. Kasi kung isip ang buwa ba? Kana lang, di man gud na ko matagna agad kung sabay kanang na mo kalit og puti punuan apoy luag ana ba. Kung mataw ta, ugma sa ugma. Bado. Sa Bado. Oh, nana ko'y booking tulo. Yang gamay na lagkulang mo kalit og kakuan. Ya Domingo wala pud may mulakaw pud may. Apa ka? Di maipit na pud lo. Ang tal, para karon na lang yun eh. Ah. Sige lang ko ng ligo ko. Ang may daghang ligo. Grabe ito. Dahan na bulig. Naon di man na dalalugod pud ni. Hinap mo? Lagi yung singot uga na. Sige, may singot uga. Kaya mo lang ka manghod ano ba nga? Ang hilot ni Doray nga bulan Oh. tubig ng likod. Oo, dagagag singot. Oo. Pagpuro po ko naghilo itong taga Dolorenzo ah. Basta gawa sa siliga singot. Pila kadlaw ka ng singot uga ba? Singot uga, yung masod sa aircon? Ah. Parting lami, ay guna, matirang matibay guna. Oo ba? Ug wa ka madutli, hulat lang. Eh, lista mo na. Wa man jud madutli to, ha? Naghiga og singot, nag-ayo niya masod kag aircon. Wa man unsa. Hulat, kay pagbaningil na basa kag parting sakita sa lawas ang balabi ng likod. Sakit. Oo, parang ko. Ano kaso? Nasa ko ganyan. Ito nga, ginawa. Asa, hawas ang singot. Ay, Kaya ina, walang susukon. ato, lisod ito pakutuan ba? Yan ako kay ka. Pero puto pag yun ba no? Ito eh. Lugay na ito gabi. Amang ko ihabol gabi 8-1. Sunsik. Yan ko Mukaw yun. Di mo sa katulog. Yung partig yung hutoy. Okay. Magpaghot man gano'n.
Mabilar siya. Pagpuka ka pati. Dawat ng tani kay hanggang na muko nang gid. Matagos lingan. Ayo ba kayo?
hapon. Hmm. Tara, sir. Mag-explain ko sa mga sir, paminawa ko sir. Okay kuya. Mag-explain ko, paminawa ko kaya importante kini sa imong kalawason ha. Okay kuya, okay. Dili lang ni para sa imo ha, apil bug ko ha. Okay kuya. Para sa ato tanan ni, no? Kaya na diri sir, kung pa ka masayod, mo ni balay sa uric acid, balay sa sugar. Ha? Balay sa uric acid, balay sa sugar. Ay kalimot ha. Imuulan na to siyang balay kaya para mas dali siyang masabtan, no? At pasabot balay siya, di gyud sa parehas, no? Okay. Layo-layo gyud sila. So karon, automatic kung mataas ang atong uric acid kani dire, ang atong dugo mag-sticky. Dili maayong circular sa dugo, ha? So kung mabot ang time nga di na magtarog circular ang atong dugo, kung ato na i-repair sa doktor, kung ano pinakababa nga rason nganong i-dialysis ang tao. Depende lang yun sa doktor, depende po sa tuwa kung mapadialysis ta, kaya ang dialysis ba is forever. Ha? Forever gasto na siya ha? Patinpait ka, no? Pero pwede yun ta na dili na sa dialysis. Kaya importante lang yun na mag-circular ang dugo. So pag mag-circular ang dugo, magana yun na sa tanan, okay siya, no? So karon pag motake ang stroke or mild stroke sa usa ka tao, kung taas ang uric acid, gani dire, ang mapikton sa tao hap siyang lawas, kaning wala may maygo. Kung motake ang stroke or mild stroke sa usa ka tao, kung taas ang sugar, gani dire, ang mapikton sa tao hap siyang lawas, kaning tuo may maygo. Mao na ang explanation nganong ang stroke dili parehas, no? Na ay wala, naapoy, tuo. No? Wala sa karon pagkatake sa stroke, si sugar o si uric acid nagsabay prostagkas. Ang resulta na niya, gulay na yun na, di na yun na kalakaw, kaya nagsabay man yun na duha. No? Rice lagi siya. Grabe yun na siya. No? Yeah. Pero pwede pa na sa matabangan, no? Yeah, napay ubang atake sa stroke nga pati ba mapiktahan. Depende lang yun na sa kondisyon sa tao. Hina ang kondisyon na pati ko. Buhay yun, no? Tigo. Buhay siya pero kita lang yun. So ana siya sa manikamot lang kita wala ng dialysis, wala ng stroke, wala ng mild stroke. Manikamot ang kani mong uric acid kani dire. Di gyud ni sa mo taas ha. Di mo saka. Ang pangutana unsa man nga dili mo taas ang atong uric acid. Paano man siya makakapag? Una-una bawal manigarilyo. Bawal mo inom nga makahubog. Sir ha? Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal mo kag isda nga nahihimbis. Pasayan, lokon, alimango, lamang loob sa hayop. Manok, baboy, baka, kaneng. Lamang loob ha? Labi na jud si karneng, tula ha? Di magkakam na garilyo. Dili kuya. Inom. Talaksa. Ha? Talaksa. Maayo. Kakabanding-banding. Pero di bahala sir ha? Kasi nga nasayod ka sa kuha ha? So kana diha buhay balay sa Yore. Uric acid ha? Nadre ang inom nga makahubog, napod rin inom nga lamig nga tamis ha? Nadre ang soft drinks ha? Okay kuya, kuya. Kira?
Sakit nila. Sakit. Sakit gamay. Hmm. Kani siya sir, ay kapiyansa ni dako na sa lusay ni siya ha. Hmm. Kani lusay pag di nato ni tandogon mo dako ni. Hmm. O ni hinungdan nga nung na tao nga magsungkod-sungkod. O man ta sa may stroke. O kung sa ma-paralyze. No, o kung sa ma-mild stroke mo ni hinungdan. Ang tawag kanina osteoarthritis ha. Hmm. Osteoarthritis ni arthritis kani heel arthritis ha. Hmm. So kaning arthritis para malikayan di nimo atake pohon. Una-una bawal mo kag itlog, manok, ginamos, bulat, uyap, pasayat, alimango, balot ha. Hmm. Kakam kag balot. Hindi kay Mayo kay dili kayo. wala. Hindi ka kuya. Na mayo. Sayan ra, lukon. Ang pinakadako porsyento nga nganong na stroke o mild stroke si pasayan o si alimango, sir ha. Okay kuya. Unsa kay to dre sir? Unsa kay to gingon ako dre? Diabetic. Hmm? Diyan ito diabetic kuya. Katawa. Sugar na. Sugar, hay. Island diabetic ha. Oh, sugar lang ta ha. Kani Sa uric. uric acid ha. So Okay. kani sa sugar no. So automatic kita tanang tao nagi sugar ang atong lawas. Di man mo barog ang tao kung walay sugar ang atong lawas no. Sa sugar pa lang ha. Hmm. So manigamot ang yuta sa atong sugar mag-level or di mo taas ang ato ang sugar para di ta magka-diabetic ha. So ang bawal ang ni soft drinks, kape, juice. Soft Kape? drinks, kape, juice ha. Ano kapag kapigil ako. Ikaw rin bahala juice. Yung ka kami ng soft drink. Sa rakor. Sa ginainom ni manig mata. Tubig, lumog ng tubig. Kape. Okay. Kanang kape, kung mainom tag sa dili, inom ka lang mo. Gusto na tanan. May nahinay tag undang sa kape kay wa gani katapos atong lawas ha. Ito ba kuya? Lambi lang gyud na sa inumon. Labi na yung tingtugnaw no. Pati lamiak, no? Yeah, so wala masayod kanang kape, mao na makapa-activate sa tong sugar. Matingala gyud diabetic hingapi man. No, ang pinakadapis inom mo na to, Hmm. inig mata, inini tubig or maligam-gam na tubig tag sa kamag ha. Mao ni pinakadapis. Kung natin limonsito, pwede na to pikagi sa kamog limonsito. Kanya, kung may diferensya itong mata, medyo basta may diferensya, 5 times a day mo kana ha. Ang unsa kuya? Kana mo inom tag tubig nga naagyo siya isa ka buok limonsito piga na to. Kung may diferensya. Nakagad ko try. Pero ako wala na ako magulat magdiferensya. Try lang yun no. Di man ma-perfect usay katulo ano pa. Kada inom na to tubig, mo inom kita tubig. No? Tigaan na to gis ka buok. Sayan, mausap ang limon. Na Usapon kang limon. ayun, na ikon lang. 5 times a day rapot mo over mo dyan. Mo rin na usahay na dinod no. Ang binhod sir, May mga kurso nga dinod nakaw diha. no, na portion nga banhod. Oo. Binhod sa hay. Hmm. Ang una na ito ipasangil na pasmos kusog. Ah. Gabi na kung udto hapon gabi inagay masa ka hapat dito. Nagbasa pagkakapon wala. Wala kuya eh. Kaya among trabaho sa biyahe pa kon. Hmm.
Kala lang hindi balikayan nga. Ini ko sa balay, magimasa ko eh. Hukom kayo. Hindi balikayan yun nga. Layo ang biyahe niya. Bantang ulan, no choice. Anak. Pero wala ka na iniguling magpasa-basa. Ah, wala nga. Ang una na tumakuha nga pas mo, kanang banhon, pas mo sa kusog. Nga, o dili ka nagabasa. Dito tapos angel sa uric. Ang dugo ni hinay na ha. Kung banhot mo na siya. Diba, mo banhot kung maipit, anak mo na siya. Yung ito, simpon mo? Halang magyapon na o ako adi ay o. Hoy uwisi manamang kita lagi mo na. Uwisi o kapre gyapon pa. Uwisi lang kayo mo. Dito kana raw kanin. Uwisi may kayo mo na. Loy. Wala kayo ang tubig na. Kaya kung isa. Dulu ka kubod ya ha. Naroon na yung mga time kaya nga tuong bat ang sakit, matandog na itong balik. Ha? Na yung mga time, ang anak ko may ubat ang sakit na di mo pagdapat sa Oh, imong kana marag ana sakit lagi kana anak. o sakit madapatan ba? Oo. Anak, matandog ka ang imong banit. Singot ugar na siya. Ah, Labi na bisang ikaw lang hikap, bisang anak Oo. na bisang diri sakit. Oo. Di diri. oo. Ang tanan diri labi to. Wala siya singot ugar. Ano pasagdan lang, no? Simple ra gana ba? Singot ugar, panungot, pero pag mao gyud na gyud mo, sus, Ang atake. mo na mangisog. Dili na kapasangil ang tawag panungot ra to. Labi na kung makatry jud ka, maabot ang panahon nga ni ginhawa nimo sakit ang ginhawa. Bukod ka. Sakit kang dugot, sakit ang ginhawa gigi. Yan na po ini ginhawa ni mga sakit ng mga gusok. Gana. Mo na yung mga panungot. Ah. Gigi, sakit to eh. Tugi tandog-tandog ni mawala mabot. Mm. Mo na yung panungot. Sampo lang mo na. Maigo mo gana siya. Ya uban maratol man ana. Check up ato doktor sus pag sayang sa. Sayang yung bandit. Sayang kay tag pag-abot ito. Jesus. Gamay ra na 500 ba? Oo. Keep up lang. Dok, sakit lagi kay ini ginhawan ako ba? Yung mabupunga man muot man. Mang magulan og kusugnya. Sus Dagom. panohot ra gyud in taon na singot uga. Dagom mga Kaya dagom. nag-abot na. Wato yung gitong Nag-abot laba. na gyud ang dili ang kasagaran makapasangil ka. Kanto ning kagahapon ba? Ulanan magkukahapon. Patinginitan yung Init kailan na. kayo. Christy, wake up! Makapasangil ka pero niabot na gyud ang tuwan. Deadline o sa kuan ba finishing line ba nga. Wala dyan. Ano man? Naigo na dyan boss. Doktor di mo na imo kang bronchial asthma. Ay palitan dyan na ikuhan. Sige. Pero kasagaran na wala na yung makitaan. Wala na, way makitaan. Normal man imong heartbeat. Okay man, sorry. Palitin na lang ni kuhan. Pinrelator o vitamin. Vitamins. Huwag mo kay vitamins. Well, vitamins ni lawasa ba? Well, vitamins ni Doc.
Di man ko putanan ko mo kung ani. Wala inigliho. Ato da yung Correct pa. English din mo no? English na yun. Sakit lagi ka kung ulo, labi na tang pugo, yung malipong na. Ay sus, inom lang tubig, nga ato pabugnaw. Layo na 30 minutos. Ayaw na ba? Pabugnawan lang ka, nga ayaw. Higda, lingkod. Nga, 45 degrees lang, bro, sandig-sandig ba? Kaya ang dugo, di predik ato sa ulo. Hemorrhage man na. Lo, nilagko man. Higda man, ayaw bigda. Lingkod lang, nga. Kung may aircon, isunod sa aircon. Electric pang ako sa tayo. Napay na magtubig. Wala na eh. Just lang dugo. Wala, nababa ka na. Normal, nakasuhod man tubog na. Ayaw pa init na tubig. Samot mo na siya. Dili sa maapsan. Bugnaw-bugnaw ka mo. Ingong ka pa. Pero man dali na ayaw man. Okay na ko pre. Relax lang kay kapoy naman. Relax lang ka din. Hindi na kinarehistros. No. Tubig rin katapat. Inom man lang. Hindi man ka inom. Pa-istro ha. Uy, istro, inom. Dapat manahuna-huna. Inom ganun, no? Pag makainom na, suyop lang gamay na, wala na. Ano? Ano? Heat stroke, ah. Ayaw ginapigda, ah. Luoy ginama. Sandiga, gina. Iangat ang ulo. May panahon ron, no? Versus. Panahon na trabaho, may inom-inom. Ang utok. Gantang kauhaw ba? Parang pag ito na inaabot mo, sunod mo sa pahilot. Ayaw magbiyahe. Sa gwapo nga liguan na nimo. Samal, ma'am? Opo. Lagot lagi sa samal. Lagot ka sa samal. Ligo dagat eh. Ikaw lagi maay kayong dagat. Diba tayong nangatol, lawas dito, maligo atong wako nulti itong tagiya, itong resort nga. Kaligo na mo kay karong taon, wala tubig. Wala tubig. Aso di mo sa... Diha ragod sa katong na round ba? Barge? Uda sa pusa part, pati katula. Ayaw mo. Hindi may gani kay na ay marag nabiling nga sa kalunangan. Tubod ba? Mao ko. Kung mayroon po kayo, mag-iskadopar ng lingin. Wala kita magliguan, wala to, di magligo. Nahubas man. Hindi na kung balik na. Ilan? Bro? Tama to dahil ito, guwapo daw gingon to. Bayad mo daw handa yung ulo. Kato daw kabunggog. Ay dagan niya kaya? Hindi, daghan. Ito banda, nakatbang sa kupon. Kato daw, ato, layo na sa kuan. layo naman daw. Kato ba, nakada yung pulse daw. Asa na nabit na yung pulse? Ang kanong pulos niya sa kuan. Ayaw mana. Ano naman? Kung ganun diha na sa kata, ayaw mana. Hindi na kuan sa babaw na. Safety of legal sa pagiging. Kaya ka man madayang, muli na lagi. Dito at bang sa kuan, bang sa lupon.
Dapit ng akong pool. Atong lagi ka ng pool sa bukid. May ugat yung bukid. Dako ko yung isla. Dako man kung nag-isla ka man. Tanaw ni mo mura mo gamay. Dali maghuno na ako daw na ipur. Ah, dali ipur. Dali na lagi. Ingon to taga dito ba? Kada mo ipur dito. Umuobo. Sabi mo yung ako dagat lang eh. Ang kanib yung taon nito. Dili na pagod po sa ginuguan sa barge. Diha ra jud kay diha naman. Batik man daw diha daw. Batik niya. Ugaw daw. Ikaw jud. Sa yun kag makita pa ni mong Davao. Kita mong Davao. Anto puto ni kulit kog hapon pag apoy lamig sa bawaan mo sa iyong kung sapaan. Duha ra ka oras. Sayang ka ito. Kamit na ta. Abante mo dito. Oh, cute king mo. Di ang problema ang ganyan atong kauban. Nga tigwang cute. Hindi nga magpugna na ako. Mga senior. Kapit ko ito man, maguba. Naplano namin, ugma na manguli. Gusto mo na lang ito manguli. Kaya sus, ang atong time, no? Puro rugit aming nagsikik-sakit barko. Kapating taas ang oras. Ang atong ligo, hora. Oo. Ang atong hulat sa barko, tag-upak. Ganun lagi. Ka may pauntanan ta dito mo sa kapakian. Putihan ka ninyo. Oo, dito amo Itong isang ito, dagi mo lang, talikot. talikod. Oh, papo dia kanang islarita. Tungog ko na, no? Sus, hindi ko balik is. Ito na yung samal. Ano dito nung ganun na ay pulse? Asa mo dito ang pulse nga? Ay kuan man Sila, ang binuhat ako dagat. sa horse. Dako kami na siya kabuki. Dako kayo sa mga bukit. Kasi no? lagi ka ng tubig ana nga. Wa kan kayo sa Ginuha ta siguro. search ng walo. Dako man budok kayo. Takbubo Falls. Ha? Search ng Takbubo Falls. Diyan na, samal. Dako gudeng. Kagimit Falls man ang inyo mga diara sa doon sa kuan. Kuan daw, kabumbo daw. 100 ang ulo. Takbubo. Dito. Duro magulot ka na samal. Ang kana lang pagpila sa Ano nga, magpila may makulangan, no? Huwag kayo ayaw, pag mato ka dito, balik ka sa hapon. Kaya imong time round trip, taas niya ba, no? Kaya upat, no? Lagi na mga tuga ka ng kuan, kanang berde sa hapon. Oo. Anak, pagpilang ka. Kaya mauli ka, berde alore sa bundag. Ah, Pagpilang ka. sa'yo na lang, mapilag sa'yo. Isa pag motor, no? Tugay ka po. Makalusot na motor kaya, kami lang, kami sama na motor. Okay ra. Oh. Mas dali siya. Oh. Asa mo niagi? Diversion ma'am. Sabi. Ano ay? Diversion road. Oh, sumaan. Wala na may kuan ko na ba? Ano sa aman na tulay? Ang motor ko sa katulian ba na? Dagong ba no? Ano yung makasakit sa tao? Init kaya yung Tingin-ita, ganina ba? Gusto itong nanguli ng tao nga di man tato sa Badog Domingo. Maingon mataya man tulo ka oras. Martes? Martes mo ta ano? Dua ang pagkadagan. Naingat ang isa duha ra ni dagan bro. Ah, tulo ka oras man sa datong time. Asa mo muna na kayo? Luha mo na kape. Ah, Lain pero asa mo muna na kayo? Luha mo na ka murag diri sa unsip. kanang kabanggayan? Murag sa man na kana. Sa war? Oh, kanang nay dwarf, oh dwarf. War. Dwarf. Ya may nakasakay. Ang hingon daw nga duha ra man daw. Hapit na ako sa panabo. Ayang tapos, ayang. Layo na dito. Okay. Iko naman dyan ikog sa barko. Asa naman yung barko. Klaro to itong guide. Duha ka book guide nga nakaadto na. Ikaw kan klaro na yun yung birds. Di na may dako kay antina sa barko. Oh. Nadugay, nalapas namin. Sa unahan pa yun, pamaragwa naman ko yung barko. Nagide layo. Hello. Please subscribe, like, and share po.